Hi ladies and boys, ako si Bay Gamay. O karon, another confession na sab ang atong basahon. Pero before ana ay jud kalimot sa pag-subscribe ug pagtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O karon ladies and boys, ani ana ang confession nga atong basahon karon. Hi Bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Ako day si Marie. During my OJT sa Out Campus, na ako sa usa ka famous nga hotel. Housekeeping akong task ato. Wala kay ko'y nasod nga friends dito since mauwawon jud kay ko. Pat na ako'y usa ka amiga. Let's call her Shen. Chinese siya pero Bisaya iyahang gamit nga language. Kami ra dyan duha ang magkasinabo. Kay same school man sad pud mi. Kami man dyan duha pero mi ang magpartner basta naay moabot nga bisita. Kami ang mo-arrange sa room o sa bedsheets since dako man ang mga rooms. Then naay one time. Gipuwag man mi sa among manager. Dito siya sa 5th floor. Ako kay naara sa 3rd floor. While nag-arrange ko sa mga bedsheets, open gamay ang door sa CR. Nya always on man ang lights ana. So wala ra ko. Nagpadayon na rakog arrange. Then kalit man niya naginahinay og kadako ang open sa door sa CR. Nga wa may hangin. Nagpasilib ra jud ako mata. Nya ni kalit man nag-black ang sulod sa CR. Nya natabunan ang lights. So nilingi ko. Paglingi na ko kay babaye nga murag galupad. Then naka-black siya. Taas kay buhok. Then dili makita iyahang nawong. Wala siya itil. Ambot unsang pormaha. Pero wala jud ko kadagan. Late kaayo ko reaction sa akong syagit. Dito na kog durog syagit nga mura syag muduol padung nako. Then nipiyong ko nga sige syagit then nag-atras-atras ko. Hangtod nga giduol ko. Giduol ko sa katong janitor og nangutana og naunsa. Duro na kog hilak tungod sa kulba og grabe na akong panglusban. Mura kog makuyapan. Gialam-alaman ko nila o gipainom kog tubig. Taod-taod, i-replay nila ang CCTV. Nakita nila tong part dapit nga nilingi ko sa CR. Nga ni-open ang door. Nga nag-atras-atras ko og nidungog. Pero walay makita nga naay black lady. Gipakalma ko ni Shen. Ug nisulti siya nako nga otro sa daay siya gipakita saan. Pero mahadlok siya musulti nako kay di siya ganahan nga mahadlok ko. Pangutana namang ubang kauban og ingon sila nga naara sila'y ma-feel nga something creepy. Pero never daw sila nga gipakita atong black lady. So kamera di ay ni Shen ang gipakita ato. Ladies and boys, mako to ang confession ni Marie. Og karon ladies and boys, shout out time sa ta. Og kaning mga comments and reaction kay gikan ni siya sa confession nga Ave Maria. Ang link ana nara sa may description box below. Hi kang Mendio Gia, apel pod kang Lane Aburgina, kang Aljon Soles, hi. Namarog akong tanang balhibo sa lawas bay, samutan pa jud kay gabi na post. Pa-shoutout na lang. Daisy Jean Pianar, hi. Rose Montes Claros, hadlo ka po ng introduction oy. Hadlo ka na Rothy Shoko, hi. Good evening mga kabayan, another confession ni Bay Gamay. Keep safe always sa tanan. Rosel Glorioso, hi.
Ann Abir, hi. Good eve, Sir Baygamay. Minaw yun ko, hi. Maribel Binag, watching and listening from Cyprus, OFW, hi. God bless always po and take care always po. Shoutout po from Albor, Libho, Dinagat Islands, Vernante family, Bonetti family, Malbasias family, og Iscuata family. Hi. Ika na siya nga Joy Jean Vernante. Hi. OMG, kahadlok na ba ani bayoy? Shoutout diri sa may Saudi. Hi. Josephine A. Josephine A. Hi. Basta. Deborah Lisiones, hi. Rosema, amping kuya by always listening here. Shout out here. Dumaguete, Bayawan City, Negros Oriental, hi. Ginoo ko, nalimbawat po akong kaunuran oy. JM, ang link aniha, hadlok-hadlok po ni siyang confession. Nara sa may description box below. Rose Montes Claros, yay, nanindo kong balahibo sa ilok. Hi. Ronilyn Balwarte, hi. Bisaya Journey, hadlok ka ba? Makahadlok man ang background sound ni Bay Gamay kurog mo punta ni, hi. Ann Abir, giatch, hadlok ka po dani, hi. Kanang paghuhaming ba? Kay nay sa dunggan. Hi kay Joe Mendez, salamat. Si LB Vlogs, kahadlok ba pod oy? Ana Marie Pakunlap, Aida Lapura Mayol, hi. Hana Andoy, Marites Lorican, hi. Kang Shelly Gabiana Official, hi. Bea Gomez, hi. Kang J. Jane Bautista, hi po. Maria Enisa Batiansila, hi. Like a Faith Bantakulo, hi. JC Serge Vlang, kahadlok na ka. Kanang hadlok na ka, ipaagi na lang basa sa mga comments. Black Apple, ahaka, nakurat ko sa tuktok. Full volume pa akong earphone. Ay, yung Black Apple, plabig kurat-kurat din. ZU Vincenzo, Zon Chuvay Luay, I want part 3 of this. Diba, sa mga gusto part 3, subscribe lang o tuplok sa notification bell aron updated mo kung naana ang part 3 sa Ave Maria. Salamat kay Wish Granted Yud by Gamay. Hi kang andang. Ganahan ko by Gamay basta horror, love it na panisumpay hadlok jud. Shout out next video Roch Ramosay. Marivic Lawag napay sumpayan nina. Tanaw lang sa may description box below down ha. Sheila May Aguirre, hi. Lorna de la Cruz. Hanay. Kabati ko kahadlok sa pagbasa ni sa Facebook pero mas hadlok maminaw, hi. Mayat Kaniban, Argeline Angana, Evelyn Tirana, hi. Naminaw si Evelyn sa may Dirge sa Kwait, hi. Norsa Haya, Ansa, Putol. Ang part 2 nara sa may description box below. Hadlo ka pod kayo sa background oy, limbawat balahibo na ako. Hi, Liza, listening 12 AM quiet time. Nanindog kayo akong balahibo jud, hi. Yana Traveler, Lodge, next kulba kayo. Sweetville, Joy Malaran, kabitin pod oy in si Rachel Amba. Marie, hi. Naminaw siya sa may Dumaguete Dapita. Crystal May Sabado, hi. OMG, nanidog kong balahibo. Queen Ruby, hi. Jeannie Sariana, kadlok oy, nanimbawat mampod atong balahiboan, hi. Kari English, hi. Wala ko sabot sa kung ma-feel murag kahion ko nga murag dili yati adjud sa mong background ba yoy, hi. Mika Muda, hi. Andrea Bridget Munoz, hi. Francis Joanny Alvarez. Salamat. Kenneth Higinto, Ana Rose Navarrosa, Daisy Jane Dizon. Sorry ba, di ko kaya paminawon, basin daman-damanon ko. Ayaw po sa sakitan ro. Kuyaw ba, oy? Sige ra ba ko duty bisan weekends, pero pagkadog na ako sa surname ni Sir, nakatawa jud ko. Abrel C. Mr. Nice Guy, hi. Christina the Islander, creepy kay background ba yoy? Naminaw ko ani mga 12:30. Wala ako katulog.
Walay part 2 by gamay tweety. Nasa may description box below palihog. Irene Tabat, hi. Gabriela Licaros. Hadlo ka ni Bayoy. Hi. Angelo Baroy. Lyra Jane Sarita. Juliet Baclan. Rhea Joyce Dunyo. Garotay Gahot Mama, hi. Gikan sa may Taiwan, salamat kayo. Dorian Gray, Aizel Lagrama, Gladys Pukulan, Miriam Pintado, Chad Laco. Salamat kayo sa mga nag-comment sa di yun ako siya mabasa tanan, pero daghang salamat jud kayo. Sa mga wala pa nakasubscribe, palihog subscribe o palihog na pagtuplok sa notification bell o sa mga dili mag-skip og ads, salamat jud kaayo niyo tanan. Sa mga may suporta sa tong YouTube channel, daghang salamat kaayo ninyo tanan. Right? Ang sunod nga confession na lang, ako si Bay Gamay Moingon. Og daghang salamat, amping love tamong tanan. Moa.